Patay ang mag-live-in partner nga igo lang unta mag-deliver og gi-repack nga lamas. Human nabanggaan ang gisakyang motor sa usa ka kotse sa Zamboanga City. Samtang 17 anyos nga driver sa maong kotse, samdan. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa CCTV, makita kining normal nga dagan sa trapiko kung asa dunay usa ka motorsiklo ang naghinay og padagan sa daplin sa San Ramon Highway, Barangay Talisayan, Zamboanga City, pasado 1:00 sa hapon adlawng Domingo. Apan ang maong motor kalit mitabok padulong sa pikas lane diyang nabanggaan sa usa ka puti nga kotse. Gumikan sa impact, halos helmet na lang ang makita sa kalsada human layo ang gilagputan sa mga sakay sa maong motor. Sa laing video sa netizen, dakong kalayo na ang miulbo ni ining puti nga kotse nga nakabangga. Human mi diretso sab kini og bangga sa perimeter wall sa maong lugar human ang aksidente. Hinuon luwas ang 17 anyos nga lalaking driver niini diyang nakalukso atol sa insidente. Nakaangkon lang kini og gamayng samad sa lawas nga gilayong ipatambalan sa ospital apan sa kalsada, makita ang nabanggaan nga 41 anyos nga lalaking rider ug ang 40 anyos nga babaeng angkas kinsa live-in partner niini. Matud pa, buot lang unta niini nga mag-deliver sa ilang paninda nga mga ni-repack nga lamas ug mani sa mga tindahan. Matud sa Zamboanga City Police, padulong ang maong kotse sa Barangay Labuan human kini nabangga sa motor nga nag-counterflow sa opposite lane. Yung driver ng motorcycle at saka yung backrider niya, dahil po sa impact, yun yung apparently nag-cause ng instantaneous death nila. Gitagad na sa kabanay ang patayng lawas sa mga biktima. Samtang girekomenda sa PNP nga kasuhan og reckless imprudence resulting to homicide ang menor de edad nga suspect. Apan, nagdepende gyapon kini sa piskalya. Posibleng i-turn over kini sa Center for Children in Conflict with the Law. Samtang ginaberifika pa sab sa PNP kung gikan nagkarera ang driver sa maong kotse. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang driver ug ang kabanay sa mga biktima. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.